Huwebes, tuig 2025. Ekalima nga semana sa paggabanhaw. Santa Ita sa Cassia, relihiyosa. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo ingon nga ang Amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma ingon nga ako. Nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatonan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.